Siksik man ni siya oy, palaaway man na. So may buntag. Good morning, good morning, good morning. Magluto taog. Nilatang ba kachay? Wow! Kachay. Nilatang na Monggus. Ang cute naman ang lalab ko. Wala akong kalabasa. So, ito na lang patatas. So, inanay ko maghiwa o kamatis. Ano magpalag. So, itong story ko na. Hindi na ako pikaso na kong okra. Kay o siya sip-on pag pikason. Siya pulis patulan eh. What? Ano na to itong kuan? Gulay kung nalata na ba? Hapit na, konting timbot na lang. Lamas, kanin. Itong natanglad na. Ano na itong mga gulay nga. Dahion, pada na mahumok. Depende sa inyo, butangan yung kamatis. Ako, ganahan ko kamatis. Ngayon silang ang kamatis ng kapanos. Dili yun na siya tinuod. For me. Butan na sa itong patatas. So nga, ato ang isda pang subak sa ato ang gulay. So, ilagay na natin yung talangs. Mga agay, kasakit. Ayaw, pangusi ba? Lahan ako daan ha. Na. Kanita, 4 sa tindahan ipalit, ihurot. Gamay naman na siya nabilin. Tabang manday, dungalan to asin. Pukagan, unsa ba? Bait sa nay. Ilunod na to ni. Ako nagpikas kay mura siya sipon pag napikas. Then, mga kaibigan, mga ka-viewers, atong ilunod ang atong pinirito nga isda. Dere. Ari ko nalimtan kani lata na ni akong okwaron. Na. Kani nga sagbot dapat tarungon jud niya siya gugas. Sakit pa niya mamisik uy. Ay, musuwak. May gani wala. Lang so baka na akong anak ko yung sirang nag-shagin. Mag-singer ka? Lot? Nagutom na kayo eh. In. Lamig dito siya. Wala siya gulay. Wala siya sinabawan gulay. What? Tawaan na no? Katawanan kayo. Yun na, babay na, mamahaw na mi oy. Bye.